Unya, ready na ka? I'm always ready. Aw. Unsa kini atong plano kay? Mao na tong plano. Dapat ha? Kibaw na ka. Sa tanan natong mga transaction, mao ni ang pinakalisod. Don't worry about kana, that. Kana, pantay dito ha, kanang pasalig ni mo ha nga, don't worry ha, basta mabulilyas na po taan eh. O para sa itong niagi, mawa na sa tay. Mawa dyan kay kaunang sud sa usa ka buwan. Linis ka ba? Ay kabla ka na. Expert ko ng butanga. Oh, naram din na. So, Di man ko palpak. so mosalig ay glaom ko nimo ha. Kana dapat unya. Dapat alerto jud ka sa kuan pa. Anang maging mapanghas. Mapangmatsyag. Matanglawin. Oh, say mo din naram oh. Dapat iman andiyan nimo ha. Dapat ayo papatay-patay unya ha. Pantay bilang. Ako always alisto. Oh, kana. Na, ibaw ka. Na ako'y 5 ka ah. Unsa man imong 5 ka ah? Alisto. Atik. Atik. Ya, di mada agwanta. Hindi pa yun mada. Kalima. Ariyata. Aw Arya. Aw kada sa. Naatay 5 ka. Ah. Nata basta-basta. Aw kada wala ko sakto. Ya, let's go. Let's go. Tara. Oh, miss. Excuse me. Nataon ako ba kana? Asa man dapita ang police station dire? Ay, naman dito sa unahan, Tess. Aw na pa sa unahan layo pa. Ay, di, doon na lang. Doon na lang. Ah, Okay, buang mo. Tawanan naman. siya, butasan. Aw. Ay, sus. Pwede, nakinumdum na ito. Nakadumdum naman dahil ko. Murag na alimpung ka na ganina ba? Salamat ha. Sige, Ari- sige, te. Alis ako ha. Ah. Saan tong cellphone? Asa mo kita ka? Ano yung Mars? Hay! Kawatan! Ha? Malaya, malaya. Imo na boss. Palipay ba? Palipay. Salamat kayo. Oh, salamat mo. Ingat lanon sa kinagog. Ah. Tenison. Oh, na. So, di ay. Puno na. Salamat, salamat. Oh, sige. Oh, salamat. Salamat niya. Oh. Ano naman eh, ma'am? Buwan na! Ano nangawat ani di ay? Ano buwang? Yan naman, ma'am, nga. Hinatag mo na nila, ma'am. Kasi gatan na ikaw may nagkuputan eh! Wa jud nilabot ana. Wa nilabot ana. Hinatag mo na nila. Ako, ano. Ayaw, di ma. Hoy. Sos ka timing ba na akong rubing? Unsa ning gubuta? Ma'am. Hey. Buwag. Unsa ni witness? Oh, witness ni, witness. Unsa man reklamo mo, ma'am? Ako aning pitaka sir, puti dyan akong buko no kasi nagkuha niya. Di anak ko nakita na ano sing kamot. Full japper. Murag ka dyan nagkuha kay Sir, gulo Wala man niya. Sir na siya. Boss, Sir. di si kamay nang hatag na ko, ano, boss? Magkaayo maglalis-lalis mo, magayo mo magpasalba ko? Ha? Di pasalbahan ta mo. Sir, malagyan. Ba, istoryahan ako, sir. Oh. Kanang pitakaha, sir. Oh. Hinatag na niya na ako. Iya, kuha man ni, dili man ni imuha, ma'am. Kuha man ni. Wa jud nilabot ana. Di ano? Inatag nila? Kita man nang sasa na, ma'am. Wala lagi ko kay baba sa gigukod na ko kay ako pangita isa nagsnasa niya. Pag abot ako diri naa naman niya ang akong pitaka. Ay, kung sabo mong tulo. Ana, ragon siya, ma'am. Ana, ma'am. Kaila mo? Ragon siya, ma'am. Sir, kaila mo? Ana na siya, ma'am. Ana, diya. Wa jud nilabot. Oy, boss. Boss tanod. Ika na Ako hukom. magaling ka Ika na. Aysa. Kaniha man go paglakaw nako na ibabay nang utanan ako asa dapit ang police station. Ito ni Bihana ay kani. Kani. Ang ganong nag... Dili ni Koy Grando ka na. Wala ni ko Kinsa sabi may niya. snatcher na mugnaong tanawa. Siya or kami. Sige tara. Kabalo ko kasi snatcher ani ko. Base mawari lang leader. Ka leader nila Busing. Dili. Kani mo ra na sunod. Murag kani mga snatcher ay.